Kung naa man gunang worry sa imuha, ibig sabihin wala ka ni salig kay God nga kaya ni God ang tanan. Yes, okay lang mag-worry ka, pero kailangan naapoy pag-ampo. Mayon ka, hala, unsa may tabuog ma, ing ani, hala, ing ana, di ba? Nag-worry na ka ana, di ba? Tungod dili nimo makontrol ang mga sitwasyon, maong nag-worry ka, pero gusto nimo i-control, dili man kita Ginoo para mo control ana. Ihatag na to sa Ginoo na, Lord, ikaw na bahala, ugma Lord, ikaw na bahala karon Lord, ana, kay dili pwede nga magbuot-buot ta, kay ang Ginoo ra ang nakabalo, siya ra ang nakabalo sa tanan, dili kita ang nagbuot sa atong kinabuhi. So dili na to i-try og control ang tanang sitwasyon nga mahitabo sa atong kinabuhi, nga dili ka pwede magbuot, kay ang Ginoo ang nagbuot sa atong kinabuhi, siya ang nagbuot sa imong future, siya ang nakabalo kung kanusanan niya ihatag. So dili na to ipilit nga mahitabo gyud karon, kay ang Ginoo ang nakabalo. God is in control, siya ang nakabalo ana, siya ang mo control sa tanang sitwasyon nga nahitabo og mahitabo sa imong kinabuhi. So dili nato pangunahan ang Ginoo, kay siya ang Ginoo nga atong amahan nga nakabalo sa tanan. So di ta magbuot-buot sa atong kinabuhi. Mao ni gusto ipaabot ni God sa atong mga life, no, nga di ta magbuot-buot